Gi-inspeksyon karong adlaw ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang mga kadaot sa rubberized track oval sa Cebu City Sports Center kun CCSC. Human nasayran nga nagkagrabi ang mga nalaksi sa pipila ka bahin sa oval, girekomendar ni Archival ang pagbutang og mga signages sa mga dapit nga dunay kadaot. Na naman ni padayon ta pagamit nato ang paggamit, however ato lang siguroon nga naay mga signages sa areas where naay kanang murag ni bundo ug naay nga pakset para inigdagan gyud sa mga runners dili sila delikado nga madisgrasya. Gani gitandi sab sa mayor ang kalahian sa kalidad sa materyales nga gigamit sa pag-rehabilitate sa oval niadtong 2012 ug ang labing bag-ong pagtrabaho niini niadtong 2023. So ang outer karon mao ni siya, no? Ang outer sa una kani. So makita nimong diferensya akong tapan, no? Right? Kanisa ng iyang rubber, makita ninyo, mo nang itom, lahi ra kayo gani sa katunga, right? Yang ilang gibutang sa murag rubber, anyway, mauni siya. Coated na siya. Oh, kanang mura siya kanang granules ba? Ya kani karon kung inyong tan-awon ang mga paksit, mura ni sila kanang in a way murag perting gagmaya kung itong tan-awon substandard. Kung mauni ang ilang ang ako manggod kung ilang specifications inani, uwa gyud tay ra. Gipasalig ni Archival nga posibleng manubag ang contractor nga SBD Builders kung ilang masuta nga duna kini kakuwang sa pag-rehabilitate sa track oval. Ug matud pa sa mayor nga karon lakip sa iyang pangitaan ug paagi nga magahinan og budget sunod tuig ang pag-ayos sa oval. Well, atong tagaan o particular ang budget next year, hopefully. Sa atong last information, that was 52 million. It might be duol na ni sa 100 million. Posibilidad yun na. Aron kalikayan ng aksidente, sa pagkakaroon gitabunan na lang og traffic cones ang mga dapit sa oval nga dunay gisi. Aron di na masamutan pa ug magsilbi sab kini nga warning device sa mga runners. Apan asoy sa bag-ong Executive Director sa CCSC Brandon Velasquez nga duna nagyuhigayon nga madisgrasya ang pipila sa mga mudagan dinhi. Butang nga gikumpirmar sa jogger nga si Jillian sa risgo nga dala sa mga guba nga bahin sa oval. Bati siya tan-awon niya delikado sa mga namo na mag-jogging dire or kanang sa mga athlete, mostly sa mga athlete dire gyud. Kay sila ba kusog kayo mudagan. Labi na kanay imong sapatos na dili kayo sayon na ba mag-jogging nga dili kayo pang-jogging lang shoes ba o yang mabitik samot na og kanang bitang ting uwan. Usa sa siya delikado gud ang kinahanglan gud siya ilisan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.